Nagtuo ang hanay sa mga kapulisan sa Bayugan City, Agusan del Sur. Pinaagi ni Police Lieutenant Noel P. Lambid, ang admin officer sa PNP Bayugan City, nga matud pa nagkahatag na kung kabalda sa mga drugista ang dakong operasyon nga gihimo sa mga otoridad. Niadtong nakalapay nga adlaw pinaagi sa gipaygayong drug buy-bust operation sa may Purok 1 Barangay Santa Irini nga sakop sa mga lugar nga miresulta sa pagkakumpiska sa 15 kilos nga gituuhang shabu. Dugang pa sa opisyal nga kalampusan sa mga operasyon mo'y nahimong dalan aron nga madakpan pa ang ubay-ubay pang dagkong individual nga midula og nakig transaksyon sa illegal nga droga. Panin mo sa balda ni karon sa ilahang sa ilahang organisasyon. So pero dili bot pasabot nga nakuha na nato ang dako. Posible nga napay mas dako pagyud ani. Kay dili man gini pwede nga kinilang sila nga mga tao ang nakaako ug naagi nagpaluyo pa og dugang paniini nga dili sila muundang sa pagpakigbatok kontra sa mga individual nga mihimo og kalautan sa mga katawhan ilabi na dinhi sa probinsya sa Agusan del Sur. Ay mangno karon sa atong mga otoridad nga unta dili mo sangpot nga mudaghan ang droga dinhi sa probinsya. In the heart of changing lives, kini si Brigada Peter Loloy Abulok, Brigada News.